na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Nga no. 14344. Unsay 14344. Mao na gisulting ginhawa, Delphine. I love you very much. 143. Piolo. Oh, 143. Meaning, I love you? No. I hate you. You hate me? At sa baboy akong kamot. Pagkunita lang ko sa pagkadiyot lang. Doon na lang ko yung gustong sutaon. Unsay gusto mo sa taon? Ipaminaw na ko ang pitik sa imong pulso. Unsa? Ang pitik sa imong pulso, marasad ang pitik sa imong kasing-kasing. Anya? Unsa na may mong paminaw sa kong pulso? Kadit lang. Gihap na ko ang pitik sa imong pulso. Akong gihap. Kadit lang kayo. Kadit lang. Sige, ihap. Okay. Naihap ko na. Naihap ko na. 362. Unsay 362? 362. Meaning, you needed me. Buang. Honestly, mahal kita. Duko man ka. Ay, pagduko. Sa puangon ako ang imong suwang. Ayaw ba? Look at me. Tutuki ko. Gitutukan na tika. Ang sa'yo nakita ni mo? Akong nakita imong muta. Serious ko. Piolo. I love you, Sarah. I love you again. Thank you. Salamat. Pero please, ayaw na paglitok og mga punga nga makapaitnat sa kong dunggan. Promise, promise. Thank you. Gihagkan mo gud mo kong kamot. Limahan sa akong pagmahal ni mo. Uy, asa naman sila? Awa na, biyaan na ta. Ay, tuwara sila oh. Ngita to ka to sa kumaysan. Naaramang good. Oh. Tara de, tara. Abi na. Wala gyagbayang bay pilosara. Abi na nang pasabot nga. Nga nagkaulit na gid ay sila. Kauli yun. Daan pa kayo. Basta taga na to higayon. Wag yung si Piat, magkauli yun sila. Di ba? Anong luya ka? Wag ka minom o doon pipital luya. Taas ang energy, happy. Unsa mo ka eh. Buloy sa... Murang luya, baka unsa mo ka. Wa lang. Makaingon lang kong sana all. Ala no, sana all. Naunsa, sina kaling balik sila ha? Hinumdum Marisa? lang ko sa akong love life. Unsa man imong love life? Unsa? Full of love? Loveless. Oh, Risa.
pati ka. Ay, binabilibang ginagawa. Pati kay bay? Pati kay sa? Hello, may. Bina. Ibusapon, usa man ka. Bawa sila, lipay mo ko! Sara, day? Good job. Sige, good job. Good job, bakit na? Lipay ko sa kong migo taon. Unsa? Gituli na ko. Gituli man. Giuli na ang buwan nga gito ko sa bakunawa. Unsa? Hayag na. Sige na, humans burn out ang iyang kasing-kasing. Amaw. Datukma na pagbalik ang nagbuak nga salamin. Aw. Basta magbinuang mga ganining amigo nimo, aw. Buwag gid dayon. Ay, Di gid magdugay. ay, sa taon. Porbida sa nang istorya Ay, taon. sinugayan buloy. Basta magbinuang, buwag dayon. Naidaghang lucky, no? Ayaw taon. Ay, taon. Ay, taon, day. Atik-atik, raning imo. Hibaw pod ko, oy, nga kung magkabuwag pod ta, nasi daghan nimo nga, pares to ganina, oh. Naidaghang nagpa-selfie. Oh, sahod sikat man. Naidagang mo pa silbi, maliba dita. Ang karbuso ta. Pero, wa sila na sa puso ko. Porbida. Atik. Serious ko. Ay, Ako taon. abi ni mo day, kini siya, muro siya Rico Cabido ba? Nagan kay baso. Try ka bala ka na day, ay, kung binuang na ako ng bigo, ako'y lukod ani. Ano sa way? Lukod. Soy lukon. Tukol ba? Ano? Ako kaha. Oh, ngano, kinsa mo day? Basig siya. Oh, Basig siya. Kinsa? Tana Karis? kinsa man day? Si, Sara. Basin siya og magbinuang nako. Nga nagutong ako. Baho ko. Sayod kay ko. Libyan naghanas mga tao, malaking naibog nimo. Manguya. O niya, nagtuo sa day ka nga, manguyab ko glai. Ayaw gid. Kay di anda kay. Numero 1 kong siluso ko. Labaw na ko. Oy, kada na bang sobra ka siloso o sobra ka silosa, mo na'y daling magkabuwag. Riza, Proven na gyud na, Sarah, di ba? Nagkauyab mo ni Piolo, pero wadang tigtungas oras, buwag dayon, kay nagselos. Tinood na. ang saon taman. Mamaya kong bation. Oo, unsa man? Oo, dahil sara. Sabi ng mga relasyon, dahil noon kinahanglan sa nagkambayang sakripisyo o kinahanglan naggamayang pag-ibot. Ay, pagsabot! Ibot mo gini ako, pero Sorry na lang. ah, Basta doon ako'y makita og madungog nga dili maayo, aw. Buwagit kay paingnan. uy, kung mo na dahil, huwag kami gugma, ano eh. Unsa nga ko Kung makaingan ikaw, ka? dali ka matandog ng mga intriga-intriga, di ka ligon, huyang ka, dali ra kang mapukan sa mga pagsuway. Amo na, di mayo. Sakto kay ka. Dapat ipakita ninyo nga sa bisan unsang pagsuway, mubarog yun ang inyong duha ka gugma. Maburugadaan ba? Gabi naman lang. Wapag magyud mauli si Sarah. Asa naman kaning bata? Uy, nasakyanan nga mi apot ay. Ay, praise the Lord. Si Sarah na ang nanaog. Oh, uy. Og iyang kuyog si Piolo. Good evening, ma'am. Good evening. Nikuyag na ko si Piolo, mi. Wala ka maglagot niya? Mi, hilom na good. Ngano day, ma'am? Misumbong siya nimo nga naglagot siya nako. Yes, iho. May sumbong na ko. Ay, silosa kayo kini nga akong anak. Dili ni gusto nga mukaon og salin. Ma'am, Dili ko gustong pasakitan nimo ang akong anak, ha? Klaro? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!